kabataan nga nag-edad og 0 to 5 years old ang padayong naapektuhan sa stunting o pagkaputod. Sumala pa sa National Nutrition Council kon NNC 11. Sa dato sa ahensya, ang Davao Occidental adunay pinakataas nga prevalence sa rehiyon nga 12.9% o 3,228 ka bata. Gisundan sa Davao de Oro nga 5.8% ug Davao City nga 5.6%. Sa interview sa DXDCR man Davao, gipadayag ni Sir Dick David Ongking, ang Nutrition Officer 2 sa National Nutrition Council Davao Region, nga miubos ang stunting prevalence sa Davao Region gikan sa 28% ngadto na lang sa 25% nga nagpakita ngadto na sa positibong resulta sa mga programa sa nutrisyon. That means na ang atong efforts diri sa rehiyon while ang national standards medyo natay problema sa pagkontrol, naatay mga strategies diri sa rehiyon na nagpamatuod na nagpababa sa atong malnutrition rate. Now, if we go sa atong mass weighing or sa ato ang mga sa Operation Timbang Plus, kanini siyang mga inyuhang mga BHW or BNS nagaadto sa mga balay-balay, kani siya mass weighing manggod ni siya and gina-compile siya from barangay until munisipyo, until province, and lastly si NNC na regional office ang naga-compile. Apan matod niya dili pa kini ang katapusan batok sa malnutrisyon tungod kay ang unang 1,000 ka adlaw sa kinabuhi sa usa ka bata gikan sa pagmabdos inahan hangtod sa ikaduhang tuig sa bata ug nag-edad nga 0 hangtod 5 years old mao ang labing kritikal sa pagtubo ug paglambo sa utok sa lawas. Once we are considered as stunted and hindi nato siya ma-catch up within the 2 years of life, na siya impact sa atong brain na dili siya ma-develop fully, makahinay-hinay ta sa atong comprehension sa ginabasa and affects school performance. That's why while gamay ang prevalence, pero when we translate it into magnitude, dako-dako gihapon siya. Bisan pa sa pagkunhod sa kaso, dako pa gihapon ang hagit aron mapanalipdan ang matag bata gikan sa stunting. Busig gidasig sa NNC ang mga inahan nga magpasuso or breastfeeding sulod sa unang 6 ka bulan ug ipadayon ang breastfeeding hangtod na sa 2 ka tuig o mas labaw pa samtang ginadungagan og mas sustansyang complementary food ang mga ginakaon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.